guys, mga unta. Mga unta kay gutom kaya. Kinamot lang ta kinamot bago kong hinawa. Sili o. Na mo pa ni pinagtulo mo alas 3 ra dito. Padayod to pa ni namo. Sili. Hindi na natin. Kapantay katong kaon sa katong turko tong yana ra ba yana. Yana. Naka. Guys, katong kinaon sa turko, nga na ito nga mais guys. Ano ba? Nga. Ano naon man to? Ano naon ba? Mayan niya. Bago-bago yana sa bahog ana to nga man yana. Ay baya. Gibaya. Kini baka hamon gi ihaw ni kay balito man ni. Dito na. Kasi kung magmait. Kung magmait na, gidaang mais. Okay na ni mais. Baon? Kanta niyo. Nada. Kanay akong kauban kay kuam ni siya nagpurong pa ni siya gikan ni siya ng guna. Nga mo pa ni papingog ko na mo. Kapag nga spatlo. Kapag nga spatlo. Wala ibang mais ko. 5-3 lang. Tapos ko niya. Napadlaan matinang. Nabili to coke niya. O? Litro lang ta. Ito, pag may ramo ko. Basi galon ay galon. Coke lang na ito. Kalami do ha. Nami karon sa Resta Bundok Merkado. Dami ngaon. Sud. Kayon guys. Ang Sa may pwede na mo ibaka. 5-6. Sa 5-6 bang na dun eh. 5-4 plate yung sa akin. Mga ano guys, nga ni may sa agi kag bukid, taga bukid dyan. Ang kaon sa taga bukid, na ang gyud liso-lisoon ba? Kanang liso-lisoon ba ni mo himo bula-bula. Basta ko yung mais ko na. Baka maguma. Yaha ko nung baka murag guma. Birthday siya palala. Palala. Dai, punig og karon hap lang. Mais lang mais. Kung agya may isa o ang like the just naman. Kanila lang.
Init pa kayo guys, suso pa. Lapa yung lukot. Lapa yung lukot. Ang bukutang lamawan. Lukot yun ba? Lukot. Yan pa kino. Ay, di na init. Lamaw na. Kaon sa among kandi. Ha? Kandi. Kandi itik. Nahali ano? Kitay. Agare. Tongkong siyo. Ma'am Ray. Ma, nada dire sa ma. Thank you mga guys.